Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang tagahanta og pagtagad diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Sa ato mga kaigsunan diha nga nakasubscribe na, kumusta? Padayon pa mo og utingkay sa mga videos nato. Nasunod na ba ninyo ang tanan nga gipang-upload nato? Base na mo'y nakalimtan, paminawan ninyo pagbalik or i-check ninyo ang ato ang channel. Sa mga wala pa makasubscribe, please subscribe and click the notification button. Kaya sa inyong pag-subscribe, dako ka nagtabang sa tuang channel nga mapalambo ug mapadugay pa nato. Sa mga nangita, sa mga daan nga mga istorya, inyo ka na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. Kunya, kung kamo na mismo, ang ginahan nga mupalda sa inyo ang suwat, ipadala lang ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para makuha ninyo ang kompletong address nga inyong padadaan sa inyong mga suwat. Shout out sa tanang mga OFWs, ato na niya ang hinahinayan o shout out ang inyong mga pangan ug sa tanan nato mga kaigsunan nga nagatan-aw nato all over Central Visayas. Daghang nakita mga viewers diya sa Leyte, diri sa Negros, and of course diri sa Bohol, and daghan pa kayo sad nga nagtan-aw nato sa Mindanao. Diri sa Luzon, nasa tayong mga viewers diha, maski ang uban dili makasabot kayo og Cebuano, pero magpangutan na sila para makahibalo sila kung unsa ang mga istorya nga ato ang gidalit. So dito maglangay og ganiya na ang istorya karong adlaw diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw o sa tanang mga subscribers o viewers sa imong YouTube channel. Ako di ay si Ana. 30 anyos na ang edad o taga Lapu-Lapu City. Di lang ako isulti ang eksaktong lugar kung diin ko nagpuyo para na lang usab sa kuang privacy. Usbon lang nato ang pipila ka mga detalye ug mga ngalan sa kong istorya, Papa Joe. Sa una, abi nako nga pinakalisod nga mga problema sa kinabuhi mao ang kakabus. Abi nako nga kung pobre ka, lisod ang tanan. Lisod mangita og pagkaon, lisod makapag-eskwela, lisod makapalit og gusto nimo. Pero sa akong pagdako, nakasabot ko nga dili di ay ang kakabus ang pinakabugat nga problema sa katao. Kay usahay, Papa Joe, bisan pa og naa kay kwarta nga ikapalit sa tanan, di gihapon nimo mapalit ang pagtahod. Di nimo mapalit ang pagdawat. Ug labaw sa tanan, di nimo mapalit ang tinuod nga gugma. Dili mamidato sa akong pamilya, Papa Joe, pero dili usab miingon nga way makaon. 5 mi kabuok mo nagigsuon. Naningkamot yud ko o naningkamot ang akong mga ginikanan aron mapadako mi nga tarong ug makapadayon sa amuang pag-eskwela. Dili perpekto ang among pamilya. Nay mga adlaw nga magtipid mi. Nasa'y panahon nga kinahanglan nga magpaubos mi sa amuang gusto tungod kay adunay mas importante nga kinahanglan nga bayran. Pero bisan pa man ana, wa mi gipabati sa mga ginikanan nga mga pobre mi, Papa Joe. Ang among mga ginikanan pirmi musulti namo nga bisan dili ta dato. Basta tarong lang tanga tao ug maningkamot di ta angay nga mauwawan. Mao kana ang akong gidala hangtod sa kuang pagdako, Papa Joe. Pagkahuman ako og eskwela, nakakita og trabaho isip teller sa usa ka bangko. Dili man dako ang akong sweldo, pero proud kay ko sa akong trabaho. Makasuporta ko sa akong kagalingon ug makatabang na usab ko usahay sa ako ang pamilya.
Sa panahon nga nagtrabaho nako, nakaagi na sab ko og pipila ka mga uyab. Naay seryoso, naay dili mulungtad. Pero sa tinuod lang, wa gyud ko nakakita ato og lalaki nga ako maingon nga siya na gyud tingali ang ako ang makauban hangtod sa hangtod. Hangtod nga niabot sa akong kinabuhi si Dave. Sa una namang panagkaila, ordinaryo ra gyud ang tanan. Di ko ganahan og relasyon nga magpatuyang og pakitang tao. Di ko ganahan og lalaki tungod lang kay naa siya'y kwarta. Pero si Dave, lahi. Di lang tungod kay gwapo siya o maayo siya manamit. Ang nakapadinig yun nako niya, mao ang iyang pagkasimple sa una. Bisan og anak siya o sa kapamilya nga adunahan o adunay negosyo. Dili siya arte kung kuyog mi. Usahay mangadto rami sa mga ordinaryo nga kananan. Usahay maglakaw-lakaw rami. Usahay ako pagani mo bayad sa mga pagkaon o dili siya mauwaw. Makauno na gani ko sa una nga basin mao na ni ang klase sa tao nga di mo tan-aw sa kahimtang sa usa ka tawo. Anak si Dave sa kapamilya nga adunay dugo nga insik. Dunay negosyo. Insik ang iyang amahan og dako og impluwensya ang ilang pamilya sa ilang negosyo. Dako ilang balay. Daghan silang mga sakyanan ug daghan usab silang mga tao nga nagtrabaho para nila. Sa sinugdanan, wa kay ko magunahuna sa kalainan sa amo ang kahimtang. Pero sayo pa lang sa among relasyon, nabati na nako nga di gusto ang iyahang mga ginikanan kanako. Dili sila diretso nga musulti nako sa una. Pero ma-feel nako, mabati nako, Papa Joe. Mabati nako nga dili ko welcome sa ilaha. Ma-feel sad nako na ako sa kalugar ba nga murag gusto nilang ipasabot nimo nga di ka angay aning kalibutan na. Sa matagi gayon nga magkita mi, naging mga pangutana nga murag ordinaryo rang paminawon pero adunay tinagong mensahe. Pila man sa dimong sweldo? Unsa may trabaho si mong papa? Pila man mo kabuok man nagigsuon? Usahay mo kalit nang sila og hisgot bahin sa mga anak sa ilahang mga kaila nga mga dato usab, mga negosyante, mga nakatapos sa gawa sa nasod, ug syempre, mga insik usab. Dito nako hinay-hinay na sabtan nga di ay ako ang klase sa babae nga ilang gusto para silang anak nga si Dave, Papa Joe. Gusto nila nga ang mahimong asawa sa ilang anak pareho nila nga usa ka insik. Dato, nausay negosyo. Kanang di kinahanglan ipalaila o ipasabot pa sa ilang mga kaila kung kinsa og diin gikan. Ako, ordinaryong babae ra. Teller sa bangko. Anak sa ordinaryong pamilya. Ug bisan pa og naningkamot ko sa akong kaugalingon. Ubos ra gihapon ang ilang pananaw diri kanako. Pero si Dave, Papa Joe, lahi pa man ato. Sa matagi gayon nga ma-feel nako nga murag di ko gusto sa iyahang nga pamilya, siya ang muamam ug moingon nako nga ayaw ka balaka ana. Ako man ang makigminyo nimo, di man sila. Kana nga mga puong Papa Joe, mao gyud na ang ako ang gikuptan. Kana ang hinungdan nganong nagpadayon ko. Abi nako nga basta ang lalaki mutindog para sa iyang higugma bisan unsa pa ang moabot, malampasan ran namo. Abi nako nga ang gugma igo na. Wa ko masayod nga usahay bisan usa pa ka kusog ang gugma sa sugod mahimo usab kini nga mausab kung ang kahimtang sa kinabuhi mausab. Niabot ang panahon nga nagkadugay ang among relasyon, Papa Joe. Nagunahuna nami sa among kaugmaon. Gusto na unta namo magpakasal. Pero usa ang among problema. Wa paghihapon ko madawat sa iyahang pamilya. Mao nga nagdesisyon na lamin duha nga magtipon sa primero. Nagunahuna mi nga basin kung makakita ang iyang pamilya nga seryoso mi og lig-on ang among relasyon, puhon madawat ra gihapon mi nila. Mao kana ang among gihimo. Nangita mi og apartment, 2 bedroom, 1 bath. Ug bisan pa og nagpadayon ko, wa ko
Gamay ra. Simple ra. Why mga mahalon nga mga appliances o mga butang gamit. Pero para nako, usa ka to, kada kong kalipay. Kay abi nako nga nagsugod nami sa mong kaugalingon nga kinabuhi ni Dave. Sa sinugdanan, okay ra gyud. Pero sa diyang nasayod ang pamilya ni Dave nga nagtipon nami, dito nagsugod ang dakong mga pagsulay sa muang relasyon. Nasuko kay sila, diri kanamo. Nasuko ang iyang papa. Nasuko usab iyang mga igsuon, ug usa ka desisyon ang ilang himo nga wa gyud namo damha. Gipaundang nila si Dave sa ilahang negosyo. Ang trabaho nga iya unta gihatag sa usa niya ka manghod. Ang sakyanan nga iyang gigamit gikuha usab. Sa kalit lang Papa Joe murag nahubas ang iyang kalibutan. Nakita na ko si Dave nga naglisod. Ug tungod kay gihigugman ako siya, naluoy ko niya. Ako siyang ingnon nga bisan unsa pa ilang buhaton, ikaw ang akong gipili. Siya di ay ang nag-ingon nako Papa Joe. Ug ako nga nahigugma usab niya, mituo usab. Mao nga ako ang nisaw sa tanan Papa Joe. Halos tanan. Ako na nagbayad sa abang sa mga apartment. Ako na mupalit sa mong pagkaon. Ako na mubayad sa kuryente o tubig. Ako ang mutabang kung naa siya mga kinahanglanon. Wa ko nagmahay ana sa sugod. Kay abi nako og temporaryo ra. Abi nako nga kung makakita ra siya og trabaho, mubalik ang tanan sa normal. Naningkamot si Dave nga mangita og trabaho. Nang-apply siya sa lain-laing kumpanya. Pero sumapa niya. Naako na yung mga koneksyon ng iyang pamilya o lisod para niya nga makasud sa negosyo nga pariho sa iyang nahibalan. Wa ko kahibalo kung unsa gyud ang tinuod. Ang nahibawan ra nako Papa Joe, kay sa kadugayan nakasulod siya isip ordinaryong empleyado sa usa ka fast food chain. Ug para nako, wa ka na'y problema. Wa ko magtan-aw sa iyahang trabaho. Wa ko magtan-aw sa iyahang kadato sa una ug karon. Kung unsa ang trabaho niya, suportahan nako siya. Basta naningkamot lang siya. Basta pareho mi nga paningkamot para sa muang future. Pero dito usab nagsugod ang akong pagkabantay nga murag dunay na usab kaniya. Sa una, bisan og kapoy siya gikan sa trabaho, makig-istorya pa siya nako. Magkinataw-anay pa mi. Magdamgo pa mi sa among kaugmaon. Pero sa kadugayan, dali na kay siya sa puton. Dali kay siya masuko. Gamay ra gayong butang sa puton na siya. Kung mangutan ako, murag samukan na siya nako. Kung muhangyo ko og tabang ato niya, murag pabugat na gani ko niya Papa Joe. Usahay, muhilom na lang ko. Mangutan ako sa akong kaugalingon nga, mao ba ni ang resulta sa among kahimtang? Basin stress lang siya. Basin na pressure lang siya. Basin nasakitan lang siya tungod sa iyahang pamilya. Mao nga, mas gisabot panako siya. Mas gipasagdan, mas gipugngan nako ang akong kaugalingon nga masakitan. Hangtod nga iyang pamilya mismo nakabantay nga murag naglisod na siya. Naluoy ko no sila kang Dave. Giingnan siya nga muli na. Nakita nila nga di na siya pareho sa una. Wa na siya sa ilahang negosyo. Mag-commute na lang gani siya og jeep o taxi o sahay. Nagtinarong sa ordinaryong trabaho. Ug para siyang pamilya, murag nahug siya tungod kay ipapili niya. Siya, ilang pamilya, o ako. Papa Joe, sa kagabi, nakigistorya si Dave nako. Hilom kay siya. Niana siya nako nga, Ana, basin mas maayo kung mubalik lang sa ako sa amoa. Murag dunay nihapak og nikusi sa akong dughan sa iyahang gisulti Papa Joe. Dili tungod kay gusto ko nga magpabilin siya nga pobre.
Di tungod kay gusto nako nga ako ra ang iyahang kalibutan. Nasakitan ko kay nahadlok ko nga basin ang pagbalik niya sa iyang pamilya mao ang hinungdan nga biyaan ko niya Papa Joe. Pero giingnan ko niya. Mangayo lang ko og panahon sa akong mama. Usa ka semana tanaw nato unsay mahimo nako. Og sa diha nga nagunahon nako, usaon na mo pagkatubang ana. Usa ka balita ang niabot nga wa gyud namo damha. Nagsabak ko, Papa Joe. Papa Joe, pagkasayod nako nga buntis ko, wa ko masayod kung malipay ba ko o mahadlok. Kay nga among relasyon, dili man good stable. Naglisod mi. Ako halos tanan gasto. Ug karon na nasa mi anak nga kinahanglan nga atimanon. Sa dihang gisultian ako si Dave, hilom siya. Sa una, nitanaw siya nako. Dayon iya kong giingnan nga, di na lang kumubiya ni mo Magunsa man ta og sa bata. Og sa nahigayon, human sa dugay nga panahon, nibalik ang akong paglaom. Abi nako, nga basin kinina ang makapaayo sa amuang relasyon. Nasayod ang iyang mama nga buntis ko, Papa Joe, ug ang iyang desisyon nga dadon daw ko sa ilang balay. Wa ko masayod unsaon ko pagdawat nila, ug wa sa ko masayod kung unsaon ako pagdawat ana. Sa usa ka bahin nahadlok ko, pero sa laing bahin nagunahon ako, nga basin kinina ang higayon nga madawat ko nila. Buntis ko sa ilahang apo. Tingali mausab na ang ilang pagtanaw diri kanako. Tingali mahimong pamilya na gyud mi. Mao nga nisalig og nituo rasag ko. Namalhin mi ngadto sa ilang balay. Papa Joe, sa gawas murag hayahay kaayo ang akong kinabuhi. Dako ang balay, kompleto ang gamit, naay mga katabang, naay driver, dili na kinahanglan maproblema sa abang. Kung makitan ko sa kong mga kaila o mga silingan, makaingon ko sila nako nga, sus, swertihan ni Ana, nakauyab o gadunahan. Ang uban siguro mingon nga, nakabunal gyud og insik. Mupahiyom na lang ko, Papa Joe. Kayon saan man, nako pagsulti nga sa likod sa dakong balay, mura raw usab ko og gipriso. Sa suod sa ilang balay, dili ko pariho og pagtrato sa uban. Kung mangaon ng pamilya, usahay di pagani ko paapilon. Kung sayo kumuadto sa lamesa, ingnan ko nga hulaton lang ang uban. Usahay ang pagkaon nga akong gikaon, lahi pa sa ilahang mga gikaon. Ug dunay panahon nga kung naa sila'y bisita, murag di ko angay ipailaila silang bisita. Pataguon ra ko. Masakit pag yun, Papa Joe, kay bisan og buntis ko, wag yun ko gipakita og tinuod nga pag-atiman. Dili tanan sa ilang pamilya pareho, pero adunay pipila ka mga tao dito nga klaro kayo nga gusto nila nga ipasabot nako nga sampid ra ko. Usa ka adlaw nakadungog ko sa usa ka pulong nga hangtod karon di gyud nako makalimtan. Sampid ra ba na siya? Wa ko kasabot usaon ako pagtubag kay naa ako sa ilang balay. Wa ko'y kaugalingon nga kwarto nga ako masandigan gawas sa kwarto namo ni Dave. Wa ko'y kaugalingon balay nga akong kapuy-an ug buntis pagyud ko. Mao nga giantos nako tutanan. Wa ko musulti kang Dave. Ngano? Kay nahadlok ko nga basin mosamot ang kagubot. O basin sa akong kahadlok nakabantay na nga lahi na usab ang iyahang kinabuhi didto. So naman, good Papa Joe, ako ang iyang gipili batok sa iyahang pamilya. Pero karon nga naa nausab siya balik sa ilang balay, naa nausab siya sa ilahang negosyo ug komportable na usab ang iyang kinabuhi, murag hinay-hinay nga nausab ang iyahang batasan. Nahinumdum ko kung unsa ang iyang gibiyaan para nako. Ug basin nagsugod na usab siya sa pagmahay nga nganong ako ang iyahang gipili. Usahay mulingkod ko sa mong kwarto ug mutanaw ko sa kong tiyan. Mukatawa ko gamay. Dayon, mutulo na sad ang akong luha. Mangutan ako sa kong anak nga wa pa mataw. Anak,
unsa kahay mong kaugmaon no? Dawaton ba ka kanila? Wa ko musulti sa akong mga ginikanan. Kay wa pa ko. May tipo ni Dave, ako na mismo ang ningon nila nga artera siguro ang ilahang pamilya. Gingnan ako sila nga kaya ra nako. Nga lapa man mi ni Dave. Mao nga nauwaw ko nga moangkon nga sayop di ay ko. Abi sa tanan nga hayahay ko. Wa sila masayod nga ang akong pahiyom usara kamaskara. Sa diyang nagkadugay, nausab ko'y usa ka butang nga nabantayan. Ang pamilya ni Dave magsugod na og pakigilaila niya og mga babae. Mga babae nga pareho nila, mga insect pod, mga anak usab og adunahan nga pamilya. Mga gwapa, mga puti og panit, maayo og porma. Kanang klase sa babae nga mutindog sa ilahang balay, di na kinahanglan pangutan-on og angay ba sila. Fit kaayo sila sa ilang itsura, Papa Joe. Makita nako nga mag-istorya usab sila ni Dave. Usahay ako mabantayan ang iyang reaksyon. Sa una murag wala ra, pero sa kadugayan nako'y nabati nga kahadlok. Nakunahon na ako, unsa kaha kumapul-an na siya nako. Ako, klarong Pinay, bisayang dako, tabunon ang panit, ordinaryo ra, ug buntis pagyud. Ang mga babae nga ilang gipaila-ila kaniya, murag tanan, naana ang wala nako. Ug ang akong gikadlukan, nahitabo gyud, Papa Joe. Hinay-hinay na siya nga nausab. Dugay na siya nga mupauli. Usahay moingon siya nga naa siya lakaw sa negosyo. Usahay gabi na kay siya moabot. Kumangutan ako, masuko. Ngano man, kinahanglan tanan akong lihok, i-report nako nimo, matod pa niya. Ang akong dughan, hinay-hinay nga naguba na niya to, Papa Joe. Pero di yapon ko sure. Hangtod nga nakasiguro ko nga naagid siya lain. Dili lang ko musulti unsaon ako pagkasayod, Papa Joe, pero igo na lang gyud nga niabot sa punto nga klaro na kaayo ang tanan. Ang lalaki nga kaniadto ningon nako nga ako ang iyang pilion bisan against pa sa iyang pamilya karon aduna nay laing babae. Ug ang babae usa-usab sa mga klase sa babae nga gusto kaayo sa iyang pamilya. Dito na ko nasabtan nga usahay dili di ay tungod kay mas maayo ang imong kaatbang. Usahay, gipulihan lang ka kay masayon siyang dawaton sa kalibutan nga gusto sa usa ka tawo. Nagsugod na ang among sigig away. Sa matakigayon nga muli si Dave, adunay tensyon. Kundi mi maghilom, maglalis mi. Usahay, ang akong mga luha, mao na lang ang akong kauban, matag gabi. Sa ilang balay, adunay usa ka tawo nga nakabantay sa tanan, ang ilang driver. Tawagon lang nato sa pangan nga Mark. Kaedad na nako siya. Sa una, warig ko'y pagtagad niya. Gawas nga matinahuron siya ug buutan. Kung magkita mi, mutahod ra siya. Usahay mangutan ako kung okay ra ba ko o mangutan na siya kung okay ra ba ko. Kung buntis ko og kapoy, usahay mutabang siya og kuha sa akong mga gidala. Pero wa siya gibuhat nga makapahimo nako nga magduda nga naa siya laing tuyo diri nako. Hangtod nga sa kaadlaw, nakabantay ko nga murag naa siya kabalaka sa ako ang kahimtang. Magpasiplat siya nako. Dili ka ng klase bitaw nga murag mahadlok, kundi murag na siya gusto nga isulti pero di niya masulti. Nakaunaw na ako nga tingali na siya nabati nga naay ko'y problema. Kaysa balay manggod ni Dave, di man ko kadali-dali makasulti sa uban. Bisan ang mga katabang kay balo sila sa akong kahimtang pero hilom ra sila. Kayong saan man nila, empleyado ra sila dito. Hangtod nga niabot ang usa ka gabi nga di gyud nako makalimtan. Hubog si Dave. Pagabot niya, aduna siya kauban nga babae. Sa akong pagtan-aw nila murag adunay selos ug samad nga niabli sa akong dughan. Mabdus baya ko. Ako ang iyang ka-live-in. Ako ang inahan sa iyang anak. O gidalagod niya ang laing babae sa balay, diin ko nag-istar. Nasuko ko, Papa Joe. Nasakitan ko o nagkalalis mi.
Pero imbis nga ang akong mabati nga adunay muhunong sa sayop nga iyang gibuhat, ako pa ang murag nahimong problema. Gisultian pa ko nga hilom diha. Gisultian ko nga ayaw paghimog iskandalo diri sa amo. Ug doon na pa'y mga pulo nga gusto na lang unta nakong kalimtan. Murag ako pa ang way katungod nga masakitan. Gusto ko nga mupauli sa moa. Gusto ko nga mulayas. Pero asa man ko muadto sa tungang gabi nga buntis pagyud ko. Wa ko'y nga mga gamit. Na ako sa balay sa mga tao nga wa ko dawata. Ug ang akong kaugalingong partner, hubog. Ug nasa kong atubangan, kuyog ang laing babae. Mao nga nagpabilin ko. Gikan nato mas niguba ang among relasyon. Usa ka gabi na usab, hubog na sab si Dave ug naglalis mi. Wa na nako mapugni ang akong kaugalingon ug gipangutanan nako siya. Unsa pa man akong sayop, Dave? Ngano man nga ingon ani man ang imong pagtatar diri nako. Pero imbes nga tubagon ko niya, Papa Joe, nasuko siya. Gibitad ko niya pagawas. Sa akong kahadlok, gunitan nako ang akong tiyan, Papa Joe. Gisagpasagpa ko niya. Kausa, dayon sunod, dayon nihilak ko, Papa Joe. Dili tungod sa kasakit sa kong naong, kundi tungod sa kahadlok para sa kong anak. Niingon ko niya nga, Dave, buntis ko, palihog ang bata. Pero hubog siya, Papa Joe. Sa iyang kasuko, muragwa na siya siyang unahuna. Nakita na ko nga nag-andam na siya nga manukmag nako. Kanabitang higayuna, Papa Joe, usarag yun ang nisud sa kong unahuna. Basin og makwaan ko. Di nako, wa ko mahadlok sa akong kaugalingon. Ang akong ginuhuna mao ang bata nga naa sa sud sa kong tiyan. Ang inosenteng bata nga way labot sa among mga desisyon. Nipiyong na lang ko diyang nihata siya og sugmak na ako. Nagpaabot na lang ko sa sunod nga sakit, sa kumo nga mutugpa sa ako ang lawas. Pero wa ko kasabot sa sunod na akong nadungog. Usa ka kusog nga tingog ug naay kagubot. Pag-abli nako sa akong mga mata. Nahug si Dave sa sahog. Ug sa akong atubangan na si Mark. Wa ko kibalo kung unsa isaktong nahitabo ato. Ang akong nahibawan lang, giharang ni Dave o giharang niya si Dave aron di ko masukmagan. Nakulbaan ko. Nakita nako nga nalipong ug nakuyapan si Dave tungod sa kahubog ug kagubot. Pero sa wa pa ko makapasamot og kagubot sa tanan, gibitad ko ni Mark. Matod pa niya nga, Mama na, kinahanglan gyud ta mohawa diri. So na di ko ganahan. Asa man ko padung? Unsaon na ako ang akong anak. Unsaon na ako ang akong mga gamit. Unsaon ako si Dave. Pero sa unang higayon, Papa Joe, dunay usa ka tawo nga wa mangutana kung unsa ang akong estado sa kinabuhi. Wa mangutana kung dato ba ko, wa mangutana kung unsa ang akong pamilya. Ang iyang nakita lang usa ka buntis nga babae nga kinahanglan luwason. Mao nga nisunod na lang ko niya. Nigawas mi sa balay, Papa Joe. Nanakay mi og taxi. Wa ko kabaw asa mi padung. Pag-abot na mo silang balay, dito ra ko nakaibaw nga wa na di ay siya mga ginikanan. Nipuyo ra siya, uban sa iyang igsuon ug nananghid siya. Hilom ra ang iyang igsuon sa una nga pagkakita nako. Dayon nitanaw siya kang Mark. Murag nakasabot siya nga adunay dakong problema. Ug iyang giingnan nga, "Sud sa mo bro." Kana nga gabi, Papa Joe, dito ko nakatug sa kabalay nga gamay ikumpara sa balay sa pamilya ni Dave. Way dakong gate, walay driver, walay katabang, way mga mahalon nga mga butang. Pero sa dugay nga panahon, dito una ko nakatug nga wa ko mahadlok kung unsay ako madungog sa sunod nga higayon. Pagkabuntag niya na nihilak ko. Wa ko makabaw unsay akong buhaton. Gusto ko muli sa akong pamilya. Gusto ko nga mutago. Gusto ko nga mawa ang tanan, pero nahadlok usab ko nga basin pangitaon ko. Nakita na lang ako si Mark nga nangandam na. Niyana siya na ako nga kung gusto ko, ihatod ko niya sa akong pamilya. Pero nakaingon ko nga mahadlok ko nga muuli sa Cebu tungod sa akong kahimtang. Ug didto gisugyot niya nga
mulayo lang sa mi una. Dili aron modagan sa responsibilidad, kundi aron makapahuway ang akong huna-huna, Papa Joe. So wala pa ko makabaw, Papa Joe, naa nami sa pantalan. Nipalit siya og ticket. Namiya mi og Cebu ug nangadto mi og Mindanao. Wa ko kabalo unsaon pagsugod, pag-usab. Wa ko masayod unsaon pagtan-aw sa akong kagalingon human sa tanan nga nahitabo. Usa ko kababay nga nibiya so sa kaadunahan nga pamilya. Pero unsa may akong nadawat, insulto, pagkaminos og tatarnako, gikasilagan, gipasakitan. Sa Mindanao, hinay-hinay mi nga nagsugod. Nangita ko og paagi aron makatrabaho. Nangita mi og gamay nga lugar nga among kapuy-an. Gitabangan ko ni Mark. Pero gusto na kong klaruhon, Papa Joe, nga sa sinugdanan, wa ko'y lain nga pagbati ngadto niya. Dili ko o wa ko makig-uban niya aron kalimtan si Dave. Wa ko nangita og laing lalaki. Ang akong gusto lang, kalinaw. Pero sa adlaw-adlaw nga panahon nga magkakita mi, nakita nako ang klase sa pagkatao ni Mark. Dili siya dato tuod. Dili siya negosyante. Wala siya mga sakyanan. Pero samtang sa matag higayon nga adunay kinahanglan, naa siya pirmi nako. Kung maglisod ko, mangutana siya kung unsaon ko niya pagtabang. Kung mahadlo ko, iya kong pinumduman nga wa ko mag-inusara. Maglabaw sa tanan, wa gyud ko niya. Gipa-feel nga ubos ko kay kaniya. Usa ka adlaw, nitanaw siya nako og ningon nga, Ana, dugay na ko na ipagbati nimo. Pero wa lang ko nagsulti kay kabaluman ko nga na kay karelasyon. Ug karon dili gyapon ko gusto nga pugson ka. Gusto lang nako nga makabalo ka nga naara ko diri. Nakahila ko, Papa Joe. Kay sa tanan ako nagian, maura siguro tong nga higayon nga adunay lalaki nga nagsulti siyang gibati nga walay kondisyon. Wala ko niya gipugos. Wa ko niya gipapili tungod sa akong kahimtang. Wa ko niya gipalitan og mga mahalon nga mga butang aron mapakita niya nga mahal ko niya. Iyang gipakita pinaagi sa iyang respeto diri kanako. Og didto nako nasabtan nga ang gugma dili lang diay sa mga saad. Dili lang diay sa pag-ingon nga ako ang imong pilion. Ang gugma makita sa imong buhat. Makita kung saan pagtratar sa katawo kung wa na'y pagtanaw. Makita sa usaon niya pag-protect nimo. Kung dili kung naay mo pasakit nimo. Niabot ang adlaw nga nanganak ko, Papa Joe. Ug sa tanan na kong kahadlok, si Mark ang naa. Mo na ginaingon nga si Mark tahimik lang. Siya ang nitabang nako. Siya ang nitindog isip amahan sa akong anak. Dili tungod kay siya ang tinuod nga amahan sa akong anak, kundi tungod kay gipili niya nga mahimong amahan pinaagi sa responsibilidad o gugma. Sa pagdako sa akong anak, daghan na natin nga. Ako og si Mark, klaro nga mga Bisaya o tabunon kayo pamanit. Pero ang akong unang anak, dunay mga bahin siyang naw nga klaro kayo nga nasunod niya sa tinuod niyang amahan. Naay mo ingon nga, nganong puti man na imong anak? Ang uban mangutana, ang uban mutan aura. Pero sa kadugayan, nakaton ko nga dili ko obligado nga musulti nila tanan sa ako ang mga panghitabo sa akong kinabuhi. Ang importante kabalo ko kung unsa ang akong istorya. Kabalo ko unsa imong nagian o kabalo ko kung kinsa ang tao nga nitindog sa akong kiliran sa dihang kinahanglan kayo nako ang tabang. 5 ka tuig na ang nilabay. Sud sa 5 ka tuig, wa na ko'y nadungog gikan kang Dave. Wa ko nangita niya. Wa usab siya nangita nako. Kutob sa kunahibaw-an, niabot ang panahon nga nakaunahuna mi ni Mark nga basin panahon na nga mamalik mi og Cebu. Dili para mangita og gubot, Papa Joe, or manumbat or manghilabot. Dili ipakita nga okay ra mi. Gusto lang namo nga magsugod mi og bag-ong kinabuhi sa lugar din nagsugod ang akong istorya. Sa akong pagbalik sa Cebu, nahadlo ko nga basin magkita mi sa pamilya ni Dave. Ug tinuod gyud,
Nahigayon nga nakita nako ang pipila niya ka mga paryente. Pero wa sila mangumusta. Wa sila mangutana sa akong anak. Wa sila mangutana og unsa nga mong kahimtang. Murag wa ra gyud mi nagkaila nila. Murag wa ko na-exist ning kalibutana. Og sa sinugdanan, nasakitan ko. Nakanahon ako nga maura di ay ko sa ilang pananaw. Maura di ay wa ra sa di ay ang akong anak. Pero sa kadugayan, nakasabot ko nga dili ko kinahanglan mamugos sa usa ka tawo nga higugmaon o dawaton ko. Di na ko mapugos ang pamilya ni Dave nga dawaton ng akong anak. Di ko makapalit sa ilahang gugma. O di na ko kinahanglan mangayo pa sa usa ka butang nga kinahanglan unta ihatag nga kinasing-kasing. Nadungog na ako nga o nadunggan ako nga si Dave naminyo na gyud di ay. Ang iyang gipangasawa usa ka babae nga pareho niya nga mao'y gusto sa iyahang pamilya, adunahan, dawat sa kalibutan. O sa tinod lang Papa Joe, wa na ko'y kasuko niya. Sa una, kung madungog na ko yangan, masakitan ko. Pero karon, nakunahuna na lang ko nga tingali, mao ginidagan sa among dalan nga among gipamili. Og ako, nakapili na usab ko sa akong kaugalingong dalan. Kung moabot ang panahon nga gusto ni Dave nga mailhan niya ang iyang anak, di man ako ihikaw. Kay bisan unsa pa mitabo namo, siya gihapon ang tinuod nga amahan sa akong anak. Di na ko gusto nga ang akong anak mudako nga puno sa kasuko. Di na ko gusto nga pugson siya nga dumtan ang iyang amahan tungod sa kasakit nga gihatag diri kanamo. Kung moabot ang panahon nga mangutana siya kabahin siyang papa nga si Dave, isulti na ako ang tinuod sa hustong panahon. Pero dili na nako punon ang iyang kasing-kasing ug pagdumot sa iyahang amahan. Kaya nga akong anak walay sala sa mga sayop nga gihimo sa mga hamtong na nga mga ginikanan. Sa pagkakaroon Papa Joe, nanausab ko'y usa ka anak. Anak namo ni Mark. Lalaki siya. Ang among gamay nga prinsipe. Ug sa matag higayon nga mutan-aw ko sa akong duha ka anak, makaunaw na ko sa tanan na akong nagian. Usahay mangutan ako sa akong kaugalingon. Usa kaha kung nagpabilin pa ko didto. I mean, sa ilahang Dave. Tingali nagyapon ko sa dakong nga balay. Tingali nagyapon ko'y mahalon nga mga gamit. Tingali sa gawas tan-awon gyapon ko sa mga tao nga swerte kayo ko. Pero unsa man ang pus sa dako kayong balay kung pirmi ka nga naay kahadlok. Unsa man say pus sa kadato kung wa kay kalinaw. Unsa may pus nga ang imong pangan konektado sa usa ka adunahan nga pamilya kung ang imong kaugalingong kasing-kasing naguba na. Sa akong kinabuhi Papa Joe, nakakaton ko nga ang gugma nga kinahanglan nimo pirmi nga ipanglimos dili mao ang klase sa gugma nga angay nimong gukdon. Ang pagdawat nga kinahanglan nimong pangayuon matag adlaw di gyud mahimong tinuod nga pagdawat. Ug ang tawo nga tinuod nga nahigugma nimo dili lang magpabilin sa sayon nga mga pamaagi. Mupabilin siya bisan pa sa kalisod. Mutahod siya nimo bisan og wa siya ay nakita. Protektahan ka niya, dili ka pasakitan. Dili ko perpekto Papa Joe, basin nausab ko yung mga sayop. Basin adunay mga panahon nga kinahanglan unta nga masayo ko ni biya unta ato. Basin sayop ang akong pagtuo nga igo ra ang gugma aron malampasan ang tanan. Pero wa na ko'y mahay nga nakagugma ko ato. Kaya pinaagi sa akong mga kasakit, nakakaton ko. Nakakaton ko nga dili ang kadato ang sukod sa kalipay. Dili ang kaliwat ang sukod sa pagkatao. Dili ang kolor sa panit ang sukod sa imong bili. O dili usab ang pagdawat sa ubang tao ang magbuot kung unsa ka kaimportante. Karon, simple ra nga akong kinabuhi. Wa mi dakong negosyo, wa mi mansyon, wa mi sakyanan, pero kung mukaon mi, magkauban mi, kung adunay problema, magtinabangay mi. Kung adunay kalipay, mag-uban mi sa pag-celebrate ni anak Papa Joe. O sa gabi, kung matug ko, wa na ko'y kahadlok nga basin aduna pa'y moabot nga
hubog nga lalaki nga mopasakit diri kanako. Wa na ko'y kahadlok nga ingnon ko nga sampid ka lang. Wa na ko'y kahadlok nga angay ba ko sa kabalay. Kaysa katapusan, Papa Joe, nakasabot ko nga ang balay dili masukod sa kadako niini. Ang balay mao ang lugar diin luwas ka, diin respetado ka, diin mahimo ka nga ikaw. Ug diin ang imong mga anak mahimong mutubo nga way kahadlok. Mao na siya, Papa Joe. Salamat kayo sa pagbasa nimo sa akong istorya ug pasensya na kung dili maayo pagkahanay ang akong istorya. Tingali adunay uban nga makadungog ani nga pareho sa akong kahimtang nagpabilin sa usa ka relasyon tungod lang kay nahadlok siya nga mobiya. Ang akong ikasulti lang, dili sayon ang pagbiya. Dili ko musulti nga ang pagbiya mao dayon ang solusyon sa tanan. Pero kung ang relasyon nahimo ng lugar sa pag-insulto, pagbudhi ug pagpasakit, kinahanglan na nato pangutan-on ang atong kaugalingon. Hangtod asa man ko magpabilin. Usahay ang pagbiya dili ingon nga napildi ka. Usahay ang pagbiya mao ang unang lakang aron mabalik nimo ang imuhang kaugalingon pagsalig. Usa ka ordinaryong babae ko, Papa Joe, nagtuo nga ang pagpangasawa ug usa ka alunahan makahatag og hayahay nga kinabuhi. Pero nasayod ko nga pinakadako nga bahandi nga ako nadawat dili kwarta, kundi ang kalinaw, pagtahod ug gugma nga wa nako pangayua sa uban. Daghang kay salamat, Papa Joe, ginaot pa nga ang akong istorya mahimong pahinumdom sa ubang mga babae nga wa sila gihimo aron mahimong sampid sa kinabuhi sa usa ka tawo. Kitang tanan, angay higugmaon, angay tahuron, ug angay mahimong malipayon. Kini mo magtatampo, Ana. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kailan din. Kami iyong pinapahid.
Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.